Bo. No. Yo, what's up sa inyo mga silingan naman nyakis? So na po na dali kay mag-react ta. Nagbalik na tayo react. So kabalo naman sa atong react no. Atong react kahit Twinkle Twinkle Little Star. So atong mga silingan no. Idugin na po daw wala ka react. Atong sugdan ulit kay karon nung taganahan. React na po kay Gaming ko sa mga kuan. So let's go atong sugdan in 3, 2, 1. Let's go. Wala, nakamas. Oh. Oh my god. I miss this feeling. Padayon ta, let's go. Bo. No. Padayon. Kaya ni Foreman, wala kang giubo ay. Oh my. Oh my god. Karon lang ako kabalik og react pero murag magandawon ako nag-react. Let's go, padayon, kalami. Ay. Oh my god! Oh my. Anong si Bana yun? Si Bana Alawi ba? Kaya po mura po si Muna. Oh. Bilang. Nila. Jacket wala na eh. Makarang nasa masayista gud. Puta. Parang sakit akong likod, malamig ang pahilot. Hilot dili kwan. You're so bad, nega ha. So padayon. Oh my god. Oh my god lang. Padayon. Wala. Wala jacket. Oh my god. What reaction from oh my god. So hot air. Let's go padayon. May butterfly.
Silok yung antang. Pariyam na miyaw. Oh my goodness. Oh. Padayon, napit at man, ha? I like your style, ha? You're reacting, children, girls, teen girls, what, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 teen girls. Padayon, hari kay, oh my God. Oh. You made my day. You made my night pala. Di gabi tayo nag-react eh. So, yun lang po mga feeling sa ating pagbabalik ay puno ng sigla at saya ng ating mga mata. At nabusog ako kanilang mga tuwan at papaya. Woo! So, what's up sa inyo mga silingan, no? Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang dere yung hashtag silingan. So, yun mga silingan sa atong pagbalik ng init atong lingaw-lingaw, atong kinabuhi. So, mo lang to ang tanan mga silingan, no? Daghang salamat sa pagtanaw o sa sabay sa kuha sa pagtanaw sa mga pakwa na papaya. So, mo lang to. Daghang salamat. In 3, 2, 1, wow! So, atong nauma atong no reaction video ato. Simong ko. Yo, what's up sa inyo mga silingan, no? Dugay na buta, wala ka video. Black kay, wala kay computer. May na nakautang ta, no? So, atong buhaton na gano'n, no? Kay mag no reaction na ta. Kay, suna. No reaction ta sa I still want... I wanna love you, love. Atong sa TikTok ba, no? Hindi, naling ako. Gusto niya masabay kay no reaction video man. So, atong hinay-hinay na to. Kapil ka sa no reaction. Oo, no reaction. Saka kay maka-edit na ta. I-try na to first edit aning pagbalik sa tong video, no? Kaya ako, i-flex din akong paano akong grupo na Timos. Flex. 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 I-flex akong aring grupo Timos na. Bisitahan niyo, bisitahan niyo. Malinaw atong kinabuhi. So, atong sugdan, mga silingan. So, let's go. In 3, 2, 1. Let's go. Dami, eh. No reaction, eh. Ay, lagi ko. Magsik yung kwarto, buwang. Oh! Buwang tayo siyang gama. No reaction. No reaction, pero grabe mo kangisi ba? Grabe ka makangisi, ha? No reaction na eh. Grabe. Magsik ka eh. Swimming pool ba? Ba't ko na mag-storya? Swimming pool. Ay, kupuan na, bi. Wala ko. Matanaw ko sa kuha. Wala ko matanaw. Agay. Tarong gani ka. No reaction gani ka namang ngisi-ngisi ka. No reaction gani. Like na. Tonggi finger. Wala. Wala gani ka. Wala ilubot. Agay. Gawaw na yan, dila ba? Sabi pa na mo. Ana. Tarong ba? Magtarong di ka. Wala gay reaction, di ba? Puyo ka diri. Turiyang ka naman. Oh! Nangis nga kagilong. Ang ka. Ay, grabe. Ginawa. Puta no. Sabi ka rin nito. Saul pa kung sa'yo.
Diretso Hawag man yun, hawag. Diretso yung kinumong sa mga ulo na mo. Ay, idol ako na mo. Pader ang gasayawan. Ano di dapat ikaw? Ang ilong lagi, ang ilong gani, ang ilong gani. Ginhapa ko ni mo. Wala. Saan na ay? Ilong mo, ikaw mo kay ilonggan. Oh. Parang ako si John May. Diri guys, huwag diri. Wala, layo na kayo na. Layo na kayo na. Hindi kayo kaklaro sa video. O diri. Napadawal po ko rin mo. Napadawal po ko rin mo. Agal! Hindi ko pa ako yung reaction. Parang lingkod ba ako? Ginapalagot mo labat ang cellphone mo. Yeah! Ano? Ano din? Yeah! So, atong nauma atong no reaction video ato. Sino ka? No reaction na Hindi po yan yun. Nalipay ko nauman na. Hindi na siya dito eh. Wala ay. So, mo lang itong mga silingan no, nauma na itong no reaction video no. Paspas lang sa kayo. You know, baguhan siya mag-edit, basig malisudan siya. Edit ka karon. So, kita man nyo, wala tayo reaction. So, good boy ta. Good boy ta mga silingan. Oh, shout out tayo sa mga akong silingan na, no? Na, ambot, asa na sila. Charot. Na, padayon dyan po mo sa pagsuporta, no? Huwag dagang salamat sa mga nag-stay. Saman! Nagpasalamat ako kay no reaction. Sa'yo maingon lang. Na-reaction to? No reaction na yun. So, di ay. Sinag kayo mong ilong? Ginasip ako. So, mo lang ito ang tanan, no? Dagang salamat mga silingan. Atong lingaw-lingaw ang kinabuhi. Ikaw rin nalingaw. Ako ang lingaw-lingaw ang kinabuhi. In 3, 2, 1. Bye!